Welcome sa mong year-end rides guys, no? Dala ko mga kauban ron, no? Hinday, Jip, Nana, Mot, Kyla, huwag ako. So let's go na guys, sa gabi na. Dala guys, abot na mong kauban ron. Si Laiko, si... Uy, camera shy. Tara na, larga na ta. Hello guys, nag-stop over mi diri sa kung ano, Maragusan kay maggutom mi kay alas 7 na. Pero guys, agaw na mig street food. Ingon ti mo Kailan ni kakailan din yan. Ano to lang ba? O diba, o diba. Wala ito po ka mati like. Ulo ko tilo ni Dok. Di ba hermasa mi JP wa ko change jet? Dumi na si Jim Jim. Kesa. Naraw na si Jim Jim. Ulit daw mo dali guys, at bang sa kuan. Munisipyo, Gilibli Mig Diyos. So see you guys, dito na tayo makita sa kuan, no? Asa ito, Nabunturan? Nabuntura. Dito na kita sa Nabunturan guys. Minutes ba? 59 minutes na lang. See you dito guys, kay maglisod bang mag-video god, kay ngit-ngit na. So mag-see you lang dito. Muna dito na may transition. What the... Hi guys, touchdown! Nabunturan! Abot kami. Nabunturan di ba ni? Guys, sana ako ipangita, dara! Mga namin diri guys, nagsabot-sabot pa sila guys. Sabot-sabot pa sila sa dawong buhaton daw karon. So, asa maligo, asa matulog, asa magtambay. Asa mag-heart-heart. Ay! Matulog, wala matulog. Unya na to matulog, Jeep! Grabe, Jeep, excited ka matulog. Excited si Jim Jim matulog. Kung gani. Sabi matulog. Korea na yun matulog, excited matulog. Hindi mo matulog ron. Ano guys, nangita na sila makaon. Gaw, tanaw na tumino nila, gaw. Hindi maglaro, gaw. Sinigang, tinolang, blanco. Pero gamitin, kati para ni Mot-Mot, gaw. Tara. Alain na oy. Hi guys, wala man sila ka-desisyon, no? Mag-Jollibee na lang daw sila. Ay, di sila sure dito mag-order. Alam na to, pila ka hours ni sila mag-isip na po silang order. One piece chicken ako. Barato lang siwan kaysa sa mati. Awa, 129 ang sa mati, diri 150. No? 159 sa mati. Dili na to mga Jollibee. Namin din sa Jollibee na bunturan. Now we're eating macaroni. Di ba yung ganahan tinis ako pag-English mo doon? Okay, nangaon pa sila guys. So, nangaon namin dessert. Bayan, naribakin mo. Naribakin yung baba. Di ba naribakin yung baba? Ang gudang nangita siya sa bangsa yung baba. Did you get? Guys, karon nakita namin tuluganan, no? Nag-drive me guys og bali 30 minutes. Nakita mi diri sa Pangato sa ulo. sorry. Hi guys, nabot namin diri na nakita namin gikan pagkaon naman, nakita namin diri tuluganan diri namin sa Agwakan. Amot kong sugdan, mami kay close naman. Awa. Usa day.
Tuyuso. Bukang yun no. Hi guys, action. Hi guys. Pag man na magkaon na nagkuhan may biyahe may nagbiyahe may bali 30 minutes para makita ni na resort o Toyoso. Ang batong sugdan pa mi kay close man ko daw pero ganyo daw nila no. Tama ko aming room guys. Hi guys, time check. Hapit na alas 2 guys. Kabalo mo pila na kain kay, di ba? Amot last ane kay last na video dito sa Toyoso. Karon kay kuan guys. Mga naka-add to big in na sobra na guro 20 ka buok, promise pa. Puno tanan kay tungod na atoy kumpanya daw na sa to. Ito na isa business nga. O kuan, business daw na nang-add to diri na lugar ba sa nabungturan og sa diri. sa Montevista. O Montevista, tanan yun in, wala yun. Bisa bakante, bisa isa na lang yun. Kapoy na ako mga kauban ako guys, nangatog na. Nako dyan to, ganina na to, ano mo, katong last na mo na toan kay. Kaya sa to, balay ni... Balay sa to? Balay ni Along, pre. O naikuan nito, nakita mi sa maps ba, balay ni Along. Pagsulod na mo, pasulod man dyan, balay man siya. Sus, balay ko din ni Along, i-register niya yung sarili sa kanang maps. In, sa Si in. Along, nag-init na siya gini tubig, nag-brief. Shout out Along, taga Montevista. Okay, klaro. Guys, wala mi kabalo, asi mi matulog yun na ron. Comment lang sa comment. Comment lang mo sa comment section. What's up guys? Success among paglakaw-lakaw na kita mi diri win-in. Nakahanyo mi guys na makatulog mi. 3 hours na mi diri guys. So, moro to guys na. See you tomorrow morning. Good morning, good morning. Good morning, good morning, good morning. So, karon guys, nakapahawain namin og balay 6 hours. Then, magngita namin pagkaunan ron. Ngita mi pamahawan, then maadto mi sa lugar. Wala may kabalo ha, di lang sa ako may ingon asa mi maadto. Siguro sa Toyoso or asa. Guwapo kay buntag diri guys, except ani. Ay guys, sabot na diri sa sentro sa Nabunturan na balik. Kaya mga ano sa mga inasal, Andy Wright. Hi guys, mga lord, may karog purple yum. Yum, yum, yum. Yum, yum. Tara guys, nagpalit kasi Inday. Ano si tawagan ni Be? Messi Cup. Messi Cup guys. Natry na to ni. Viral man eh. Apilig cake. Oh guys, i-report na si Mutmut dari report. Sige, standby. 1, 2, 3. Hello, good morning. I'm Ray Gomos from Davao Oriental. Sir, hapit na ang New Year. Para si mga sir, ginaunsan niyo pag sa ulo ba niyo? Ginamit family. Usually, mag-celebrate mo sa... Yan sir. Usually, mag-celebrate mo sa mo New Year is like this ka, kami magbarkada. Gina-end na mo ang year, mag-rides with me. Then after that, timingon na mo siya nga pagkahaman na mag-rides. Dito na may diretso sa mga isa-isa ka, panimuyo, kauban ng pamilya, tapos banding sa pamilya. Ako New Year's resolution, if na ako ipag-uon sa kong goaling, kuan lang guro, healthy living lang. Kay rest ana sa Sugar, no? kuan. Tasa sugar. Yung matahan namin guys.
Hi guys, naabot na may diri nanguli na si Jeff og si Nana og si Laiko og si Carl kay si Carl na pa Christmas party tapos si Nana gipangita na siyang mama. Sige lang, pohon magaban-uban gyapon me. Di ra mi kuto wala sila kaligo guys. Boy kaya. Nag-ride silang yun sila. Pero at least, nakauban na to sila sa year-end ride na to, or na tuig. Si Bibong, wa jud kauban. Awa guys, ako mga kauban guys, gibiyaan ko guys. Saan na to sila guys? Bambo din na siya guys. Awa, kaya dagang bambo diri Isa ni siya sa pinakatugnaw na kuandiri sa nabunturan. Ay, New Bataan di ay. Pila siya sa New Bataan no. Ang entrance 20, pero kailangan ka og cottage tag 700 og tag 1,000 o 1,200. Ang mission na karon guys, pangitaon ako sila. Ang ibiyahan ko nila guys. Look, na Mama Mary guys. Sad kayo no, kay sila ni uli guys. Unta na pa sila no, pero naman sila priority guys, kailan sila muli. Doon na lang man unahan sa Maragusan, then New Bataan. Nakita na sila guys. Pag-delivery mi ni Alexin og kuan, cow's milk, nagpagatas. Pagatas. Naro plano matog unyang gabi na pud mo. So karon guys, mangita mi og mga kuanan na mo. Maamong cottage asa dapit. Mga naaguro ni sa kuan guys, mga 4 ka pool, 4 ka pool, 2 ka inaani tapos tong 2 ka natural. Dako kay siya diri guys, oh. Libre ni Alexin. I-rate Brian. Ang Diri, gatas. 10 out of 10, lami kayo. Dili tamis. Dili kay tamis tapos lami siya. Made of cow's milk. Dili. Pure cow's milk? Pure dye. Pure, isa ko lang butong. Wow, tapila. Salamat kayo, Sin. Yawa. Lami kay. Talame. Hi guys. Mga ligo namin, nakailis namin, oh. Isa din sa pinakatugnaw na liguanan dyan diri, nakaligo namin rin, oh. Hello guys. Mini pools. Mini pools? Ay, wala. Naligo mo. So guys, mga itong vlog na mo for this year. Amot mo ba yung pinakalas naman na vlog this year? So mga ito na, thank you sa pag-support sa ako, sa akong mga kauban, sa akong mga vlogs. So mga ito na, hindi kayo mo ang ride run, kulang man may pero agad na. So magbabay na. Merry Christmas and a Happy New Year everyone. Thank you. Ma. Thank you for supporting Kaba Brian and more followers for 2026. Merry Christmas and advance Happy New Year. Hi Kaba Brian fans. Please support Kaba Brian vlogs and more adventure to come this coming 2026. Merry Christmas and Happy New Year. Bye-bye. Merry Christmas everyone. Merry Christmas everyone. Hi guys, thank you sa another year of support sa Brian vlogs. Christmas and advance Happy New Year. Enjoy sa holidays guys. Babush! Shout out, Bibong. And credits. And credit.